imong balaod mas maayong paalang kanako kaysa linibong bulawan o plauta. Og si verse 73, ikaw ang nagbuhat ug nagligon kanako, hatagi akong panabot aron makaton ako sa imong mga kasuguan. Kadtong nagpasidungog kanimo malipay inikita nila kanako, kay misalig man ako sa imong mga saad. Nasayod ako og Ginoo nga matarong ang imong hukom, og nga imo akong gikastigo kay nagtuman ka man sa imong saad. Dasiga ako sa imong gugmang walay paglubad. Sumala sa gisaad mo kanako nga imong sulugoon, kaloy iintawon ako og mabuhi ako, kay ang imong balaod mao'y akong kalipay. Maulawan unta ang mga mapahitason tungod sa ilang mapagbutang-butang kanako, apan alang kanako malandong ako sa imong mga balaod. Itugot na mudangop kanako sila nga may mga pagtahod kanimo, ug kadtong nasayod sa imong mga sugo, tuguti nga matuman ko sa hingpit ang imong mga sugo aron dili ako mahiagom sa kaulawan. Og sa verse 81, naugtas na ako sa pagpaabot nga luwason mo ako, naglaom ako sa imong pulong, gikapuya na ang akong mga mata sa pagpaabot sa imong gisaad. Nangutana ako, kanos amo ba ako tabangi? Verse 83, nahimo akong sama sa walay bili, nga biya nga panit nga sudlan ng bino, apan wala ko kalimti ang imong mga sugo. Hangtod kanos sa matapos ang akong pagpaabot, kanos aba nimo isulti kadtong mga naglutos kanako. Verse 85, ang mga napahitason nga wala magtuman sa imong balaod, nagkalot og mga gahong aron sa paglitag kanako. Verse 86, kasaligan ang tanan mong mga sugo, gilutos ako sa mga tao, pinaagi sa mga bakak, busa itabangi intawon ako, hapit na ako nila mapatay, apan wala ko isalikway ang imong mga sugo. Verse 88, tungod sa gugma mong walay paglubad, kaloy intawon ako, aron matuman ko ang imong mga kasuguan. Verse 89, pulungtad hangtod sa kahangturan ng imong mga pulong o Ginoo, dili kini mausab diha sa kalangitan. Verse 90, ang imong pagkamatinud-anon mulungtad sa tanang panahon, gipahiluna mo ang kalibutan diha sa iyang dapit, ug kini mulungtad pinaagi sa imong pagbuot. Ang tanang butang nagpadayon hangtod niining adlaw, kay sila imo mang alagad. Kon ang imong balao dili pa maoy tinubdan sa akong kalipay, namatay na unta ako tungod sa akong mga pag-antos. Verse 93, dili ko gayud kalimtan ang imong mga sugo, kay pinaagi ni inigatagan mo ako kinabuhi. Verse 94, imo ako busa luwasa ako, kay matinumanon man ako sa imong mga sugo. Ang mga daotang tao nagatang aron pagpatay kanako, apan namalandong ako sa imong mga balaod. Verse 96, nasayran ko nga wala gayoy hingpit dinhi sa kalibutan, apan walay kinutuban ang imong kasuguan. Verse 97, gihigugma ko gayod ang imong balaod, na malandong ako niini sa tibuok adlaw. Ang imong mga sugo naguban kanako sa kanunay, og naghimo kanako nga mas maalamon pa kaysa tanan kong mga kaaway. Labaw pa sa akong nasabtan kaysa tanan kong mga nagmagtutudlo, kay gipamalandungan ko man ang imong mga paghimangno. Verse 100, labaw akong kaalam kaysa mga tigulang, kay gituman ko man ang imong mga sugo. Ug hangtod diri na lang ang akong mga pulong nga gi-share kaninyo, unta masabtan nyo kining mga pulong nga gikan kini sa atong buhi nga Dios. Buhi gyud kini nga mga pulong para kanatong mga katawhan diri sa kalibutan. God bless you all. Thank you so much for watching.